Sa syudad sa Sugbo, mopatuman og evacuation sa pipila ka mga fire victims sa barangay Dulho Fatima. Agi kini og pagpangandam sa nagdanga-danga usab nga Bagyong Usman. Anang report ni Nico Sereno. Nagmeeting kaganiha sa San Nicolas Elementary School ang mga opisyales gikan sa City Hall ug lain-laing ahensya. Didto ang mga representante sa City Disaster, City Health, Barangay, PNP, BFP ug uban pa. Sa maong tigom, gituki ang plano sa pagpatuman og mga lakang aron masigurong luwas ang mga nasunugan. Taliwa sa posibleng epekto unya sa Bagyong Usman, gusto sila mupatuman og preemptive evacuation gikan sa barangay gym ug sa fire scene mismo. Pabalhinon sila sa Cebu City Sports Institute ug sa gym sa eskwelahan sa San Nicolas. Kay katumanggong gym dito sa Barangay Dulho, istorya na po mga barangay officials sa mga residente. Bisag magbunok ang uwan, banawan gihapon sila dito, mga 5 to 6 inches ang tubig. So, maluoy tas mga bata ug sa mga tiguang. Mas may nang masiguro na to sila. Anyway, nigmaayon ang panahon, balik man sila. Kining maong lakang, gusto sa syudad nga masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Hinuon ang pabakwiton lang ang mga vulnerable sector, mga PWDs, senior citizens, mabdos ug mga kabataan. Kahadlukan magod nga unsay epekto niya ini maong bagyo. Maatrasaho niya ta pagpanguha aning mga bata, mabdos ug mga tiguang. Mas mulabaw hinuon ang risgo. Mintras tanto karon nga maay pa nga tuang panahon. Sugdan karong hapon ang pagpabakwit sa mga residente ngadto sa luwas nga lugar. Nico Sereno, Balitang Bisdak.